Gidagsa sa mga bukya ang kadagatan sa Argao, Cebu sa miaging mga adlaw. Ani ang report ni Orchid Slapingkaw. Kung tan-aw nato, malinaw ra ang dagat sa Argao. Pero ayaw gyud padala sa katahom kay nagtago di ay ang peligro ilawom sa tubig. Daghang jellyfish ang namatikdan sa baybayon ug pipila sa mga naligo ang nakaangkon og epekto sa sting sa jellyfish. Sumala ni Kevin Van, sugod pa ni atong miaging adlaw na matikdan na nila ang pagsaka sa gidaghanon sa thimble jellyfish. Kani silang mga bukya, ma'am, naaran sila sa lalom, ma'am, tunga-tunga sa Cebu ug Bohol. Nya once nga igabot sa samam kanang tali na, ma'am, or tinghabagat, mo kuan ni sila, mo sabay ni sila sa current or sa hangin bitaw na igbali ba. Mo na igdakog dagat, ma'am, mupadapli ni sila. Kabalo ba kamo nga ang jellyfish walay utok, walay bukog ug walay organs, pero grabe ang ilang depensa. Gagmay ang ilang mga tentacles nga adunay hilo nga mamahimong hinungdan sa paso, butoy-butoy, panghubag ug usahay lisod paginhawa. Apan ang nitimaw sa ilahang lugar mao ang thimble jellyfish. Dihang akong gipangutana si Kevin Van kung kinsay sagad na ingo sa thimble jellyfish sa ilang lugar. Ganjud ri, ma'am, kasagaran mga bata kay mao monggoy kusog kayo kanang maligog dagat ba. Nya ang uban na naman mga bisita. Taliwa ni ini, mipahimangno dayon ang Argao MDRRMO ngadto sa publiko hilabi na sa mga hilig og ligo sa dagat. Point na lang yun tawag para di magkatol-katol, di sa mga like allergies, na. If ever kay ganahan sila masalom, so ganahan sila maligog yung dagat, ganahan yung jellyfish, mag-wear na lang yung tag mga protective PPEs or mag-jacket na yun, ganahan sila. Busa mga kapuso, dili tanang makita sa dagat kay harmless. Bisan unsa pakatahom sa tubig, importante gihapon ang pag-amping ug pagpaminaw sa advisory sa awtoridad. Ako si Orchid Slapingkaw, Balitang Bisda.